So what up guys, it's your boy Jory Dumato. So guys, time check muna tayo. Time check sa ta guys. It's 12 na guys. So 12 AM na guys. Kadlawon kinda ko guys. By the way, good morning sa inyo guys. Pero na ako'y kabalo ba mo anong gabuhat ko, ga-vlog ko rong orasa. Balo ba mo anong ga-vlog ko karong orasa guys. Kaya na ako'y buhaton nga pranking on my cousin guys. I-prank na ako gagaw itong nakauban ako sa vlog itong duwa ka buo bayi guys. Prank na ko to siya dahil ako sa ubang lalaki tay nangurog ko ba basig pas pa ako kaya akong prank ron water prank ka na sa thumbnail nangul ba ako ba basig nag-prank na ni buwan ng tubig mo hilak din matukan sa mga patay na diri humis kurog ilog na to ani. So yeah guys, ako rin isa diri ron manto ginay-naya ang tingog kinatulog siya, natulog sila basin mo bata. Alam kabalo ba mo na feeling guys na lamig nagkikigdamgo nadamguan na naman mo crush, nadamguan na mo date ng duwa, nagpakasala mo pero naayawa nga gabla guys nga i-prank ka, naputol yung damgo, naputol inyong moment sa inyong damgo guys. So yeah, i-prank na to guys. Diyan kung nagkatanaw ka sa akong vlog ron, sorry. Ayaw gila ka, patay tang mami yan. Sa paan niya tam makakaon niya tagkuan ni bakos bunalan niya tag bakos ni guys, buang na gita ni guys. So yeah, sugdan na to guys kay matulog na pud ko kay bawi kas tulog atong previous vlog na ko guys ay atong previous vlog na ko humis ako'y tulog ato then nakatulog ato 10 AM then mga 7 hours na akong tulog, so wala ako kabawi sa akong kwan tulog guys. So yeah, mong ga-vlog ko karon para dako pa kayong oras para matulog ko guys. So sugdan na to guys. Wala kulba ako kwan lang ni para hindi siya mulilak ba kay gignan ako si Janet ganina. Janet natay prank buhaton sa mo. So natay prank buhaton sa may suon water prank, i-prank na to siya pero natulog man siya, natulog una. So silang duwa to i-prank. Saya kuha tag tubig guys. Yeah. So what up? So yeah homies, kuha tag tubig. Tubig na wag ito rin. Nga na magadamgo na mo din sa ilang patakbalo sila andam. Kiss na sila. Tinawa mo tubig. So yeah guys, sundan na to. Dito na magsaba. Guys, I am homies. Set up na to tong camera sa sulod para tinta magunit-gunit sa camera guys. So yeah. So yeah homies, nakasulod dito sa kwarto. NANI?! お前はもう死んでいる。
何？お前はもう死んでいる。Unsa di kaoy na unsa? Ay, sa dyan eh. Ay, sa dyan eh. Saya guys. Na-prank na nato saya guys. Na-prank na nato sila. Araw sa ubang lalaki. Unsa di mo oy? And kabalo man ang feeling guys na lamay na kailang damgo. Then ikaw guys ang sumok. So yeah guys, matulog na ako guys. Punta, nagustuhan naman yung video. Please, paliw sa follow sa mga social media accounts guys. And di na ako ni kayo nga vlog guys. Kaya katulgo na kayo ko. And ugma pa na yung matanaw nga unya pa na ako ni ma-upload guys. Kaya mag-editon pa na ako. And paliw sa follow sa social media accounts guys na adyan gawas. Kung giganahan ka nga video guys, please smash the like button. And palihog sa subscribe guys. I-subscribe na ninyo guys. Turn on ninyo ang bell para ma-update mo. So yeah, peace.